Barangay official sa Punta Inganyo, siyudad sa Lapu-Lapu, nanawagan sa realty estate developer sa duha ka pamilya nga miangkong na nagiya sa luna nga magpabiling kalmado ug likayan ang pagtisok ug kasamok samtang nagpaabot pa sa desisyon sa korte. Ano ang report? Sa video nga gipakita sa Banayng Harabeho, ang pamilyang miangkong na nag-iya sa 4.8 hectares nga luna, habig sa may guardhouse sa usa ka resort sa barangay Punta Inganyo, ilang gipakita nga pasado alas 5 pa lang sa kadlaw niadtong Lunes. May mga security guard na sa developer nga nangabot aron mo take over. Ang Banayng Harabeho, may mga gwardya usab nga gipabantay sa dapit. Matod sa usa sa mga pag-umangko ni Nestor Harabeho, may mga dokumento man silang magmatuod nga ila ang luna sa dapit. Gipangitaan og dokumento sa head guard sa Harabeho ang head guard sa developer apan wa kini nakapakita og dokumento ug tungod niini wa sila madayon sa pag-take over sa dapit. Ang mga gwardya sa developer milipot na lang sa laing agianan paingon sa barikada nga gimontar sa Banayng Daitol. Og pagka alas 8 sa buntag niadtong Lunes, gikatahong nagsugod na ang buto-buto sa armas sa utlanan sa luna nga giugmad sa usa ka developer ug sa luna nga iya sa Banayng Daitol. Matod ni Konsehal Mark Estardo nga dili na makapatunga ang barangay sa kasungian. Kay una ang kaso dili na siya barangay level, na siya ipinding nga kaso sa korte. So ang desisyon ni KPSC is kato na lay paabuton. So magsinabtanay lang sa taning mga apektado nga mga partido. Nakapahigayon na ang dakbayan og coordination meeting niadtong Marso 10 uban ang taga DILG, City Legal Office, City Engineers Office, City Planning, mga opisyal sa Barangay Punta Inganyo, ang nalambiget nga developer ug ang Banayng Daitol ug Harabeho. Apan pipila ka adlaw human sa coordination meeting, may reklamo na usab sa pagpangharas sa giingong mga armadong tao. Hangtod niadtong Lunes, nahitabo na usab ang buto-buto sa armas, diin may usa ka gwardya sa usa ka developer ang samdan, samtang usa-usab ka sakop sa Banayng Daitol ang natapsingan usab sa bala. Ang amua sa mga hairs, asa na lang daimi, asa may makapangayo og tabang. Kay sige naman sila ingon nga mao kuno na. Gisuwayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa general manager sa developer, lakip na sa ilang legal counsel apan hangtod sa pagkutlo ning balita wa pa sila muluwat og opisyal nga pamahayag kabahin sa hitabo. Gitataw sa hepe sa Police Station 2, Police Major JP Dagami nga dili sa Madpinusilan ang nihaguman sa usa sa mga gwardya sa developer kinsa gidala sa tambalanan niadtong Lunes human sa nahitabong pagpamusil sa dapit. Most likely na kuan to nahiwa to siya og sharp object, either bato or kahoy sa paggapang-gapang paghapa-hapa nila atong kayma. Nakapakita man og mga dokumento sa ilang mga armas ang 13 ka mga gwardya sa land developer nga duty niadtong higayuna apan tulo sa ilang mga armas ang gipaubos karon sa ballistic exam human masayri nga nakapabuto sila. As of now, ma'am, ongoing pa atong kuan ma'am investigation kay ato yung full scale ang investigation nato to determine nga para gyud makuha nato ba ang unsa gina tinud anay nga nahitabo atong dawa. Walay mga armas nga nakuha ang mga pulis sa Banayng Daitol. Hangtod karon may mga personnel pa sa Police Station 2 nga gideploy sa dapit aron pagsiguro nga dili na masubli ang hitabo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina, Balitang Bisdak.